Usa ka babae nga magsikakang kung mahubog ang girescue karon sa mga silingan human matod pangagitilapan sa iro ang iyang bibingka ania ang report. So mo ni mga higala ang usa ka babae diri nga gitilapan daw sa iro lagi ang iyang ubos nga bahin tungod matod pa kay hubog daw kini. Mo lagi mga higala bisag asa kung siya musikakang basta mahubog. So siya kasimana daw kuno nga wala siya makaligo. So pag nahubog siya abi sa iro daw kuno mga higala nga bulad o unsa ba ang iyang na huong. So mo naman day ang kanining babae nga hubog bisag asa lang makabikang kang matod mga higala. So usbon ko mga higala mo ni usa ka babae nga giingon nga mahubog daw bisag asa daw kuno siya makasikakang. So muuning na tilapan daw sa iro ang iyang kuan. So pag-abi daw sa iro nga bulad kung unsa ba ang natilapan sa iro. So muuning nga nayon ani girabisan daw siya, no? So sir basig dili ani di kam siguro ni makaya siguro sir. Ato ka lang ni pamahala siguro. Ay sir unsa man ni? Unsa man ni ma'am? Sige ba, gawas na lang. Gawas na lang. Kita lang na. Sige, igawas. Igawas ninyo. Sus, nawa mo lagi naghigala. Ginabisan daw sa iro ang usa ka babae nga nahubog. Unya gitilapan sa iro ang iyang kuan tungod sa wala niya ka matikli. Kay hubog daw siya itong bahin. So inaya lang ninyo kaw. So muna mga higala ang usa ka babae no gilahungan na sa mga tao. So ikuan lang iagpas lang ninyo sa kuan be hospital. Sus muna mga higala. Asa man si kuan be kasama Michelle kay atong interview na to. Unsa ka tinuod nga naabi daw sa iro nga bulad to ang ubos nga bahin atong babae tungod kay kung mahubog daw to isa ka semana unya isa ka semanang wa si ligo unya kada daw kuno na mahubog gasikakang sumuotong abi og ginamos bulad unsa ba ka ang pag-abi sa iro nganong gitilapan man sa iro unsa ka tinuod na base sa akong nakuha nga impormasyon sir sa mga silingan kato daw maong babae perminti daw kuno to siya mag hubog-hubog sir tapos magbilang ka lagi si kakang siya pataka bisan asa lang nga mga side diri sa ilaha dili lang siya gabadlungon kay mga parenti ra Manila og mo to nga higayon kuno ato mga miagira daw to nga bulan sir nahitabo nga natilapan kuno ang iyang bulad sa iro gitilapan gilugar ko sa iro dahil nakakita nakakita sir. Mao gid ang ilang istorya nga mao daw ang rason nga na-infection to siya tungod sa iro nga nitilap sa iro. Unsa na nalipat ang iro kay unsa pa abi dig sudan unsa ka to? Nga kuan sistema nganong na yun adto man to? So sa akong nakuha nga impormasyon sir naalaan gid kuno sa iro nga bulad ang nanimaho mao nang iyang natilapan gid niya sir. So turo to miaging bulan. O agturo nang miaging bulan sir wala po sila nagdahom nga moipik pod kay medyo dugay-dugay naman pero karon naipik gid siya sir gitakigan siya sa grabisan niyo sa iro sir. Unsa ba to samad gamay nganong na giagian mo grabis ang samad unsa ba gito? Base sa akong nahibalaan sir kay gipangutana man ako gisuta gid nako kung nasamad ba base sa akong nakuha impormasyon sir mura wala man ko na ingon nasamad pero sa pagtilap mura bitaw karang namula sir. Dito gi sir sugod. Mura gid siya narabisan gid siya sir kay bisan man basa malawayan ang private area man gud sa sir. Mo lagi sad oo. Nagi nakuha ang infection sige, rabies. So unsa may matambag nimo sa mga babae diha nga mahilig mag-inom unsa may maistorya nimo unsa pay posible nga mga mahitabo kung dili nila undangan sa mga babae ang pag-inuma? Base sa kuha sir no, kung mag-inom man gud ang usa ka babae sama agto nahitabo karon, daghan kay pwede mahitabo kung ang babae palahubog. Sama agto karon pataka ra si kakang mao to nga infection siya natilapan sa iro og daghan pa gyud kay sir napay uban nga pataka ra tulog bisan asa og dalon sila sa usay man gud sagara man gud sir ang mahitabo lalaki gyud ang makakuan sa mga babae nga palahubog sir. Sa to pa duha ang panagadnaan dili lang kay sama ani hitabo karon nga iro na tilapan lugar. Posible pod nga tawo. Posible nga mga lalaki no. Good sir kari kon pinasahi man gud sa kairo gyud ang nakahatag sa infection. So sa imong paminaw nimo ma'am kay bisag nadala to sa ospital karon sa imong paminaw mabuhi pa ka to or lisod na kay rabies man Sa akong nakuha nga impormasyon sir, base lang sa kuha basig matabang pa pud sir kay baskog pa man pud iyang ginhawa sir. So muna lang na ma'am no. So salamat kay sa mga impormasyon. At least nga imong gisulti nga ang pag-inom sa mga babae undangan kay dili lang marabisan kung tilapan sa iro unsa bay maala sa iro. Posible pod nga lalaki no. Bisag asa dalon sa lalaki kung mahubog na ang usa ka babae. So muna nga ang babae lato ni istorya
kailangan mo undang gid sa paghubog-hubog, inom aron nga malikayan ang inaning hitabo ug aron malikayan usab ang peligro nga mahitabo sa iyaha sa mga lalaki nga mga adik pod sa inaanak nga mga butang. Yes sir. Di good angay sir sa mga babae nga maginom-inom sir. Daghan kay pwede nga mahitabo. Gusto nga kung naipalhubog nga mga babae undangan na ginila sir. Okay. So daghang salamat kasama Michelle sa imong mga nakuha nga impormasyon kalabot nini. Daghang salamat og maayong adlaw. Maadlaw pod sir.